Manan sa kaawit. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl. Mayong adlaw kitong tanan masukin ti paminawan, hining puro manon. Handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista magataw kinabuhi niya ako sa tampo. Ako si Mark Minyo, taga Mindanao Cebu. Sa di pa nagusugdan pagsaysay kita kong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan. Perfect. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you loved a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll get her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, carry children of our own. Yeah, I feel kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Oh, baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Mark. May nagalintang kinagasudin ko din sa usa ka grocery store. Nanugid ba ako? Salamat Lord ha. Imong gidungog ako mga pag-ampo. Yata gani ko dibog trabaho. Saan magud? Di naman ko magkapadayon sa akong pag-eskwela. Paglisod naman si mama. Yo, asa man play sane? Oy, sir. Kanina sira. Anaon di ka?
Kanang babae sa tapad sa among kinabahuan. Gupahan niya eh. Ganahan ko niya. Dili ka na si Maldita, no? Ganahan ko kami ka niya. O niya nag-out na ko. Ako na siya patang. Ito na siya. Migaw sa siya. Ako doon. Hi. Oh, hi. Uy, salamat. Kaya response. Pwedeng magigamiga ni mo? Laika, dugay naman tang amiga. Unya, nagkasuod ta. Gibati ko nga labti ka. Alagas ko ha. Sorry kayo. Pero mo na itinod kong gibati ni mo. Nga nung masuko man ko. Angay ba ka na ikasuko? Buti mo ipasabot nga. Huwag ka basuko nga labti ka. Wa, uy. Nalipay noon ko. Ha? Doon naman sa feelings ni mo, Mark. Sa ito pa. Parehas ito gibati. Unya, sugton ko ni mo, Laika. Nga nung dugayon pa man ako. Na nakailangan naman ta sa kasa. Salamat. Salamat kay Laika. Dali, Laika. Dayon. Dali ba? Ay, kawagod. Dali, manuta. Na si Mama sa sud. Dali, sud. Okay. Pasensya na kayo ka, ha? Pobre ba taon kami? Pasensya sa Mumbai. Di na ko ikaw nga pobre ni. Gidata ka din sa amo, aron makita gid mo ang ako pag ako. Puno sa din sa amo. Dili ko sa pagtago-tago ni mo kay love man di ka. Kadi ta, ako tawag si Mama. Lingkod sa. Sige. Laika kaon. Nga naman nagluya man kay ka. May problema ka? Mark, doon ako'y sulti ni mo. Unsa ba na? Mura seryoso man kay ka. Gusto kong may mong honest ni mo, Mark. Magbuwak na lang ta. Ha? Unsa magbuwag? Magbuwak na lang ta. Nanawag na ko nga akong ex-boyfriend sa Davao. Mingon siya nga, papauliin ko niya sa Davao, kaya akong paeskulahon. Laika. Nga naman. Unsa ba pusa? Wa kaysa. Naulaw na lang nako nga wa ko'y ugmao pa nimo. Tungod ba kay pobre ko? Pasaylo ako, Mark. Laika. Anak, dawatan na lang ang kamatuoran. Dilikit ka mo ang gitakda sa kapalaran. Gisakitan lang ko ba? Ingon ini din yung pobrita. Ayran ta ba? Anak, ayaw pagmahay sa atong kapobre. Ang importante nga naning kamot nga mabuhi. Narabaho ta sa tinarong nga paagi. Og labaw sa tanan, dili ta mapahitason og mahadlokon ta sa Dios. Busa anak, ayaw ko ba ang imong kaugalingon tungod lang sa usa ka babae? Ma. Dong, hain naman ang atong kamuti o ginamos. Tuan hindi man tama. Si Mel daan to. Inay bata. Dadaan ang kamuti rin o ginamos oy. Nangita na sa Mama. Dali na mo tri kay mga ligo na ta. Tao ba kin dagat oh. Hello, ma'am. Oh, hello. Ay, Good morning. good morning, sad ma'am. By the way, I'm Patricia. We are from USA.
Pero Bisaya agad ko. Naminyo lang ko taga-Amerika. Okay. Namakasyon mo diri, ma'am. Yes. Taon-taon na sa kung wa makauli din sa Pilipinas. Dugay na gyud kaayo nga to ako sa Amerika. Kamo, taga-diin man gyud mo. Taga dinhi, ma'am. Naara dinhi ang amo dool, ra gyud kaayo, ma'am. Ay, ako daing anak, ma'am, si Mark. Ay, hello, Mark. Nice to meet you both. Wow, gwapo ang imong anak, ha? Tisoy. Murag anak mo foreigner. Ay, ang tinuod, ma'am, nataho sa Amerika ang iyang amahan. Medyo itsuraan, mas ang taon tong amahan ini, ma'am. Ay, mao ba? Nataw day sa Amerika ang imong bana. Abi nimo, pwede kaayo nga makaato mo sa Amerika. Nga mahimo pa gyud nga adto na mo manimuyo ug adto na manginabuhi. Unsa? Nga naman, ma'am. Ay doon ay proseso, anak. Doon na mo'y katungod nga adto na manimuyo sa Amerika kay ang imong amahan dito man day na tao. Tabangan ta mo, ako'y bahala. Tinuod na, ma'am? Anak, hangtod karon di pagihapon ko makatuungan ni anak ta sa Amerika. Maugid, ma. Ingon man ko. Ug di na. Niya na tamamuyo din, eh. Ug nagkatabaho pag din, ma. Ay, maugyod, anak. Busa ato gid ning ampingan ang grasya nga gihatag sa Ginoo nato, nak. Ay, yudahain naman ang imong mga igsuon. Tas gawas pa, eh. Nanganinaw sa palibot. Nabaguhan ng taon sa lugar. Sige, ma. Adto ko. Kay malito niya ko. Naimig kawas ka babae des among tapad. Naman ay gwapad may nga mo silingan. Mitanaw siya ako. Ako kawayan. Hi, hello. Good morning. Miss Mahal siya. Gapahan niya, eh. Umragbuutan siya. Ako ang mikahon. Balik nang gikan sa KR. Kapahan niya, eh. Nainlove naman ka ako. Mark, ngano ka, uy? Grabe mago ka nakatutok na. Kining, Todi ay, ang imong tire, flat. Ha? Naflatan akong ligid? Yes. Gusto kang ubaran tikag da sa vulcanizing shop? Ha? Sure, if okay lang nimo. Yes. Sige, ubaran tika. Go, ubanin pa. Ha? Sige na, sakay na mo. Ari ko sa front seat. Sure. Ako, anina ko, likod. Hinalag padagan ha? Kay si Jane, kay flat tire ba ka? Okay. Kaiku bayan ako ninyo, oy. Naamong noon mo. Nahago noon mo uban ako din sa vulcanizing shop. Okay daw eh. Ganahan man sa ko nga mag-uban ta. Ha? Ano ka lain ha? Ganahan ko din mo kay buutan ka. Dili ka arte. Today, if you don't mind, are you married or single? Doon ako husband, foreigner. Oh, I see. Ikaw? Minyo sa ko. Oga, kauban ko siya ron sa ako pag-ulit sa Pilipinas. Uy, ala. Ganang liuban man ka na ako, diri. Tinaligi pangita na karon siyang masawa. Don't worry. Okay na. Ay, importante nalipay ko karon na nagkauban ta. Oga, mabalik ko sa Amerika. Manawag ko nimo ha. Please, answer my call. Mark. Please,
Itubag ako tawag. Please. Hello? Ay, salamat. Itubag na gini mo. Hi, Casey. Mark? Kumusta? Na-miss na ka. Hoy, ikaw ha. Miss ka dyan. Madunggan gani kasi mo asawa na. Huwag ka rin. Ako na usad rin. Usaon, mamaya tinor kong gibati ni mo. I miss you. And I'm falling for you. I'm in love with you. I'm sorry. Nahibaw ko sa iyop ni. Pero, mamay kipangitaas ko kasing-kasing. Ikaw, mahal di ka. O gibati ko malipayon kay kumatag magkasulti ta. Dili pa sabot kagkalipay. O mauni akong gipangita. Huwag din ako mabati sa among panag-uban sa kong asawa. Mark, Please, sugtan ako. Kita na, please. nasayos ka ba yung nadulasat ko iba ng foreigner? Dili ko na isa pa yan. Maligsama kita gibati. Sayod ko na Casey. Dili na ito kapugan na ito pagbati. Dili na ito malimdan na ito kasing-kasing. Kiss, I love you so much. And I need you so much. Mark, Muli ko na po sa Pilipinas. Magkita ta. O gusto kong ikauban ka sa tibok kong bakasyon diha. See you soon, Nesta, my love. I love you. When you're near, I'm just not the same. Try to hide it, try not to show it. It's crazy. How could it be? I'm falling for you. I miss you, Casey. I miss you too. Nalikamot ko magkaulit din sa Pilipinas. Di din ako magwanta kung kamingaw ni mo. Mark, nakong sayop ni nga itong gibuhat. Nahibaw ko. Pero igol na ito gituban atong tagsa-tagsa kapagbati. Nagkahinugma at ang duha. Saba na ang may gugma. Dili man tingali, di ba? Ug labos sa tanan, malipayon tang duha. Ug mao ka pinaka-importante. Nga malipayon tanan pagpuyot sa kalibutan. Noon, husto ka, Mark. Malipayon sa kayo ko mag-uban sa... Kung mao ka, we are perfect, Jesse. And you are perfect to me. I love you so much. Found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Sayod mi, nga sayop among gibuhat. Apanaman payon kami si Casey Jane. Ug mahal na mo ang usag-usa. Mao ni gitagan mo bili karon. Dako kayo kong gugbag kang Casey. Tuig 2004, hangtod karon, kabiling gihapon. Ug padayong nagkain gugbay ug nagbalipayon. Padayon among komunikasyon. Ug anang ko masuporta niya, kutob sa gikinahanglan. Siya ang babae nga naghatag ako kalipay. Siya ang babae nga akong gipangita sa kong kinabuhi. Kaya lagi, naminyo ko sa pinugos ka paagi. Dinhin lang kutob. Daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power sa RMN.